Gipaubos sa firefighting training ang mga Dutch interns sa Lapu-Lapu City LGU. Mga tinun-an sila sa Applied Science sa Han University sa Nijmegen, Netherlands. Ang Lapu-Lapu City government ang nag-inusarang LGU nga gitap sa Dutch government isip usa sa mga host alang sa upat ka buwan nga immersion. Sa naasoyng immersion, ipaubos sila sa nagkadiiyang mga sektor, ilabi na sa social, cultural ug tourism nga aspeto. Sa pagkakaroon, ang duha kanila gidestino sa Lapu-Lapu City DRRMO, samtang ang duha na destino sa CSWD. Sila ang ikatulong batch sa Dutch intern sa maong gihapong tunghaan. Matuni na Jiel Banyasya, Crisis Manager sa Lapu-Lapu City, nga usa sa rason nga napilian ang Lapu-Lapu City LGU isip host sa immersion sa anasuing mga interns tungod sa wholesome experience nga ilang madalit ngadto sa interns. Murabag ang ilang exposure diri. They did not only enrich their knowledge on their course, but once na-improve sa rin ilang pagtanaw, perspective in the world, no?